Lami ang mukha og saging karon eh. Tama. Namli sagingan sa damulag. Oh no. Ngawat di ko dito. Ay, abriya na ni uy. Si Richard. Tuol ako bi. Richard. Ito ang istorya na nanduha di abay. Sabi sa ko ba mga tag saging na damulag ba? Mawat ta. Ano po kam kung sa mga dito? Ngawat kitag saging no kinamit ikaw og saging ba? Ya, pwede mga tama kalibang to, kalibang ko na kayo. Okay, dako saging ang damulag to kalibang sa dito. Ata ka! Ah, nandito sila plano mga awat og saging damulag. Sumbong ka mo damulag pero katilaw mo. Matay pre. Sa tanan ng sagingan diri ah, pre ba? Imuha ra yung saging ng ibunga. Timado mong good pre. Ngayo ko atika-tika kay mangayo magagsaging. Dili mo good pre. Pinaibog ko si mong saging ba? Dagang kay bunga pre. Ala nga natimado mong guna ako na pre. Sakto abono, sakto ground weeding, sakto diliping. Kisa may di manambok ana. Ay nabagay ra jud si muha pre. Kay dako man pud ka pre. Ay natural lain sa kayo di maliwat sa tuwa nga. Abunda man tag konsumo. Matay pre. Ibog ka ni mga kawatan si mong sagingan pre ba kay dagang kay bunga. Noon, nakay sakto ka ana pero di guro sila mangawat mo ay siya di sila madlok. Na, ay kumpiyansa pre, ang kawatan karon wala na dipili. Kabalo ka pre, di ko angay mabalakay. Kailam ko sa kawatan. Unsa man pre? Ikaw ang kawatan. Ah, grabe pud ka pre oy. Tingnan na mo. Damulag, nagplano sila dito, kawaton mong saging. Tarong diya Oh, po. duha sila. Si Boss Kensin ug si Boss Richard. Tanawa pre, pataka magpasangil. Na dito ang kawatan oh, naguna sa sagingan. Tarong part oy. Na dito. Asa mo dapat kitaan? Dito, dito. Dito, oy. Piste mo ni si damulag oy. Awat Chad, kanang kay saging ang sagingan ni damulag no. Ug gani. Saman ikaw adto dito. Abal ka ikaw ro eh, masakpan. Pag dumulag di ako rin lookout diri. Grabe taluhan na pud mo Chad uy. Hala ka na eh. Sige, ina ko ha, singgit lang. Tawagan lang ang pangalan kung makita mo sa damulag Ako dira. rin bahala lagi. Sige. Wag. Ah, kalibang ko na mga ikaw eh. Boss Genshin! Unsa man? Tas damulag. Wala oy, kalibang mo na kay ko. Ay, pistot kan maratol mo ko sa imong kalaki, Chad. Ito yung tiyan oy. Unya lagi kalibang pag makakuha na og saging. Sige, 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 sige. Ako rin pantay rin. Last pag tawag sa kuha ron. Agot kayo bilog na sa damulag. Karatol ka ba? Ah, sakita na suntian. Pwede na gid makaya. Boss Genshin, nakaigit ako! Sino dyan? Kamu kabay pagsiksama mo madunggan ang damulag. Kaya Ibang na jud ka? Kalibang mo ni gawas sa iyong igit. Ay, ikaw na ni ato dito sa sagingan ka, dili mag-look out ko. Sige, kaya dito lang po ko malibang. Nadalikyak nagkuha ng isa ka bulig nga saging oh. Oh. Sige. Diyos ko, di ko paabot ta. Oh, stop. Buta na oy. Uy nga part kita. Dili ta paabot part kinarag ito diri mo agi. Dili ta paabot eh. Part adri padung part tabunig balik part tabunig. Pantog wala tambok imong saging part. Kay tae man buno. Stop ano diri pa kinalibang sa sagingan. Yawas lagong ang lumot pataoy. Nalimaw aling tae part tara part ginahan na to ni part tara. Ikaw ni. Ha? Lah, nasa damulag. Ay, ito si Richard dun. Part. Aga matagam. Muli tagam nimo pangwawat pa pangawat. Agam. Tara tara tara. Ha? Libang na punta ko.